Saan ka ni? Sakto na ba ka ni? Ito ko na ipakita ni Auntie Baeng ni Be. Hala. Smile! Ito pakitang sa Auntie Baeng. Ta. Madyong gabi guys. Dan ako sa balay. Diyan tanawag akong naong guys. Hadlok ang bibi na ko guys. Oh. Kuha ni guys. Pangpawa sa blackheads and whiteheads. Ano siya guys. Oh. Ay saba. Naalat. Peel off mask. Mani siya guys akong gigamit para pawa sa mga kuan kanang mga whiteheads and blackheads. Nay na katong naong ni guys no. Kasugat ka tong kalsada ba ngani imong naong. Aduka kay naong. Saan ka ni? Sakto na ba ka ni? Ito ko na ipakita ni Auntie Baeng ni Be. Hala. Smile! Ito pakitang sa Auntie Baeng. Ta. Langit-ngit. Di kay hangin. Muwan siguro ron ba? Langit-ngit. Sigmuwan ron ngit-ngit kayo gasigig dagom. Dagom. Gakuan na guys ga. Sakto na nga ni Eng? Wano gihurot? Oh, ayaw gulunta pero muna siya ibang ayaw okay rin mong ani, karing ani ba? Bag-on? Tugangi gamay. Mo ba? Manipis, dili kailangan. Mo ba? Ana aha panite. Sakit mo raman og panite. Dili manggod. Hang kaon sa anak ko na manguan sa inyo. Dali be. Dali sabi. Mamutang ko balik. Abutangan ako ring dapit sa agtang. Kay kuan pa kuno kanang nipis pa. Mutang sa Hi guys. Hi guys. Na ako ni mama. na ako ni mama guys. Na ako ni mama guys. Naigana na to guys. Mga pila tong buhok. Kaibot. Atong butangan niya sa papa ni Be inig ka ng ilong. Lahangin. Ay, bakiat ba? Ano tala? Iskan ba? Di pwede si Bibi ano oy. Kay kuan. Wala, mama. Di pwede si Bibi ano iskindi kay tamis. Obhon. Pa, pilo na. Ani ilong na. Okay, ani. Pa, wala mo. Apil ka ilanig ka, mama. Ano ka? Na maapil na itong buhok ani kaibot. Napilan. Napilan ang buhok kilid. Patay tayo dito. So, sing nanay mong naong guys. Ma. Lagi ana lagi. Ngani mo hang naong guys ay ngani mong masugatan sa kalsada. So, karate ug dagan. Kinsa ron day? Sige, tao. Kisay sakay. Ha? Gididang lamang gud ito ni takay. Lisod pa dugay driver. Wa. Ula. Ambim. Ikaw mo
kuha na ni Be, matangtang. Hala ka, mama. Hala ka, gitapan ko. Hindot lagi tanaw nila ha, oh. Kuan kayo ka ng Tanang sinaw. sinaw. Sinaw ang kunot. Sinaw ang kulot. Kunot! Kunot. Hala, wala nahugaw ka. Naram ko kag doon ni mga good. Wala, manggod, dahugaw. Malakop. Uy. Ayaw ba hugaw lagi na mahugaw ka. O jud kang butangan ron. Wala, manggod. Ura jud ka wakwak ron. Mana. Dili, bitang tumata. Ululuoy mata, dili, bitang tumata. Irad, lumanggod. Ang tago, oh. Bayot, dili. Iyan ka. Hala. Mana ko be. Mana. Takto na. Kapupo. Kapupo. Mana. Ha? Mana guys. Mana guys. Ano, mama? Na si Bibi dia guys. Ari tagawas kay hangin ari gawas. Ay, kalami sa hangin kay kawanon. Kawanon be. Hangin-hangin sa gawas guys oh. Okay. Wala ka sila. Singot ka, oh. Padrapo. Padrapo nga man singot ko. Trapoy sa kob kay naha akong kamot oh. Ang tanggob. Ay siki at be. Hindi ka pangilat ba ya be? Leave ni og balig 15 minutes ko no 15 minutes nya kita-kits na lang guys inig ka 15 minutes tabang ko ikaw ako sa una ani di ka ani ka ani ba anak ka diha gay. Hinay po doy. Ayaw, salip di ang kamera. Hinay, ayaw. Kung ayaw sa ditso hawa ka itong hinay na yun. Ari dapit. Okay, hinay ha. Ano hindi, ere. At hang papa. Ay sa Macau na hobi. Ay sa lipdi. Papa. Pangtang niya dahit oh. Kuha na. Daha ori. Sa akong anauno na. Kuhaon na ni dapit. Okay.
Hala. Nihinay. Ko asa ni unabi, ko asa ni unabi kani. Dili makuha. Makuha oo. Gi, agay hinahinay kay naapilag buhok. Agay sakit. Hala. Wala na nindot atong naong be. Ayaw sa dito ha kay sakit. Ayaw sa. Tate, Panis atong kwa already kubi. Ako na. Naputol. Wala. Agay, hinahinay sad kay sakit. Adto ba to? Ari ka kilid be. Dili makita be oh. Nihinay, agay sakit sa buhok na apil. Napay mangkuda po. Okay na. Tang-tang, oh. Oscar Ravi. Yukas, oh. Sa hinahinay kay nay buhok. Agay. Agay. Nahinay uy. Agay kasakit. Nahinay kay nay buhok apil. Agay. Hinahinay ba ayaw diretsuha kay ayaw ba diretsuha ba kay sakit? Eh, sakar to eh. Sagod ka diyot gang. Okay, tabang pag ng bata, tayo sabi. Ito. Ay, ito